Ang uluhan nato mga kaigsuunan karong kagab-ihon, before the evil days come. Busa ato ng pagasugdan ang atong mensahe karon, apan hangyoon nako ang matag usa nga makig-uban kanako pinaagi sa pagampo. Let's pray. Mahigugmaon namong Dios, among gikalipay amahan ang imong pakig-uban kanamo, labi na sa paghatag og kinabuhi. Og sa paghatag nimong kinabuhi gitagano sab nimo kanig direksyon. Busa nagapasalamat kami amahan nga karong simanaha. Aduna kami higayon sa paghisgot kung unsa ang importante nga mga butang nga angay namong pamalantungan. Kung naghangyo kami sa gahom sa balang espiritu, gamhi kami amahan ang among katuyuan nga si Kristo lamang ang mapadayag o si Kristo lamang ang madunggan nga mao'y makapadasig kanamo. Pasayloa lamang kami sa among mga sala, among giampo ning tanan, gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga personal nga manluluwas. Amen. So naatay giplastar nga PowerPoint, mga pipila ka mga slides, mga kaigsuunan. Kay ngano man, ang usa nga nagpadasig kanako nga himuon kaning series nga unta ang mga sugilanon, mga eksperyensya nga akong naagian kaniadto sulod sa 22 ka tuig na nako nga pagboluntaryo sa atong iglesia. Nagtrabaho isip nga missionary, nagtrabaho isip nga voluntaryo sa mga buluhaton nato sa kaumhan sa Ginoo. And of course, as a pastor, unta nga akong ma-share usab diha kaninyo. And hopefully nga mutugot gyud ang panahon. Anyway, when I was young, or younger, as I should say, no, nahimo gyud ako ang buluhaton nato nga kung diin naga-travel ko from time to time. I was just a volunteer, no? Wala ko'y stipend. Basta lang yun nga, magbiyahe-biyahe ko kaniadto, sakay sa akong motorsiklo, and then I travel by land and by sea, dala ang akong motorsiklo all throughout Mindanao and all throughout Visayas. Naghandom ko kaniadto nga makamotor ko paingon sa Luzon, pero wala na dayon mga kaigsuunan. Apan, taas-taas gyud ang akong kasinatian nga nagamotorsiklo, gatoy-toy, I think for 7 years. That's what I did. Pero mga kaigsuunan, kabalo mo, sa kataas ng mga biyahe nga akong naagian, nga nagamotor lamang, adunay mga pila kaadlaw na ako nga sige motor, adunay, nakaagi ko og 31 hours of non-stop nga driving mga kaigsuunan. Para lang yun makatransfer from one place to another para ma-meet akong mga appointments. Nakatravel ko og tag 1,000 kilometers plus, no? Nga dire-diretso nga biyahe. Nakabiyahe gani ko from South Philippine Adventist College, paingon dito sa Kiamba sa Sarangani, and then pagkahuman nakatulog lang ko pila ka oras, and then I traveled all the way to Zamboanga City sa tumoy na gyud sa Mindanao nga nagamotorsiklo ra. Nakaagi ko nga from Visayas to Mindanao non-stop nga biyahe, way pahuway, makasakay man tinuod og barko, pwede pong kakapahuway og tarong para lang gyud maabot nako ang kong appointment. But you know what? Adunay usa ka experience nako sa akong pagbiyahe nga dili ginako ikalimtan. Ngano man, kay mao manggod ni ang unang higayon bag-o pagid ko nakakuha sa akong inutang nga motor. Sa unang higayon naka-travel ko like I think it's 700 plus kilometers. And for me, no, mubo ra na ikumpara sa akong ubang mga eksperyensya, but it became unforgettable on my part because that was the first time actually. First time na ko nagmotor nga ingana kataas. And the travel actually is aduna ko'y appointment ato sa Kalumpang SDA Elementary School as a week of prayer speaker. At the same time, pagkagabi speaker po ko sa Mas Amigos nato dito sa Jensan. So, I was there for the whole week na nagwali sa atong mga kabataan o sa atong mga batanon. But Friday evening, after the program sa Mas Amigos, I have to travel going to Bukidnon. Kaya nga akong appointment at the time is aduna tayo youth fellowship no sa usa ka distrito. And then I spent my whole day, whole Sabbath day dito sa Bukidnon, but I have to rest only for a few hours and I have to proceed actually to Cagayan de Oro City in order for me to attend an ASI convention. And at the same time, makailis na pugkos kong mga gamit, kay wa naman ko nakapanglabas, makailis na pong ko gamit nga bag-o because the following day, kinanglan by before 5 o'clock in the morning, I need to be in Tandag City already for the week of prayer. So, kung makita ninyo sa mapa,
Inga ana kataas ang akong gibiyahe. Actually sa motor apas-apas gyud. Unya makaingon kog unforgettable because first time magud nako to, and then you know what? I have two realizations actually sa akong kinabuhi at that time. I was 31 years old at the time when I did that, when I did the travel. And you know what? I would like to share to you nga samtang naga-drive ko, nagapamalandong, I could still remember nga nagapasunset na, and I was driving actually sa coastal area from Cagayan de Oro City na to paingon og Tandag City. I have two makaingon ako nga life-changing realizations sa akong kinabuhi. And you know what? These two life-changing realizations, number one, naman diha sa screen, makita tingali ninyo. I realized to myself that I can do what I do, ingon pa nako sa akong kaugalingon, because I am still young. Because I am young. I was 31 at the time, but still, murag naabata sa atong prime, sa kusog sa atong panlawas, sa kaabtik, o nakaingon gyud ko sa akong kaugalingon nga, mahimo magid nako ni, kay batanon man ko. Pero kabalo ba mo, ang ikaduha gid nako nga realization, mao'y nakapabag-o sa akong panglantaw sa kinabuhi. Makaingon ko nga nakadugang sa akong pagkahamtong, nakapamature sa akong hunahuna, because number two is, makita ninyo, makaingon ko, I know that I have only few years left nga mahimo pa nako ang akong ginahimo. At the time, I was 31 years old. And you know what? Kung sa'y nakasulod sa akong una-una, I reminded myself sa mga ginaingon sa ubang mga tao nga life begins at 40. So moingon gani sila ingon pa nila kabalo ba ka kung maabot ng 40. I could still remember Pastor Heshbon Buscato giingnan ko niya, Nel, bantay na gid ka kay pag 40 ingon pa niya. Makaingon gyud nga manggawas mga balatian daw kuno kay bisan gani siya ingon pa niya nga nay balatian niya nga nigawas nga wa man kaniadto pag 40 ra niya nigawas. And you know what? I am also excited about that. Pero I am 41 right now. So, actually, ka nga pamalandong when I was 31 years old pa. But I was thinking to myself, ingon ako, gamay na lang yun ang higayon nga nabilin. 40 na yun ko. And as they say, life begins at 40. So, sa akong panglantaw gani ana, before 40, murag ascend ba ang imong kinabuhi? Ang imong kusog, ang imong kaabtik. But when you reach 40, mura na po o gadisen na po. No? Gadisen. Murag mo akong panglantaw. But actually, basically, ang akong ginatanaw is ang ato nga kusog. Isip nga mga batanon pa ta. When we reach 40, murag wa na gid gasaka, ma-maintain ra tingali nato, but eventually it will go down. Magluya man gyud ta. Gani, while gapamalandong ko niini nga duha ka mga nga realization sa akong kinabuhi, adunay usa gayud ka teksto nga akong nahinumduman og kani nga teksto mga kaigsuunan, mga batanon. Labi na sa atong mga batanon paminaw mo ani. Kani nga teksto memorize na nako ni daan. Pero wala kayo igo nga kabug-aton kung kasing-kasing. Ang rason kay tungod dili pa kay ko relate sa mga nga teksto. And you know what? The verse actually, the text is found in Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Nga nag-ingon, remember now thy Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. Ako pa na nga gina-recite kaniadto sa panahon nga mag-AY program, no, nga pangayuan tawag memory verse, ingon pa nila, kay gano man, kay nagahisgot manggod ni siya sa batanon, magoy pulo nga youth. So lami kayo i-share sa mga young people, pero sa akong banggi kaingon, wala kayo ni igo nga kabug-aton kani adtos kong kasing-kasing. Di kayo na ako masabtan nganong nasulti na. Kabalo ba mo nga kani nga pinulungan? Ang libro sa Ecclesiastes, of course, wali kani or sinulat kani nga wali ni Haring Solomon. Now, kani si Haring Solomon mga batanon, nasayod naman taan niya. Manggialamon ni nga tawo. In fact, tungod kay bright siya, pagpangutanas Ginoo sa iya kung unsa may gusto niya nga pangayoon sa Ginoo, unsay gusto niya ihatag sa Dios kaniya, ang iyang gipangayo kaalam, wisdom. Mo na makaingon ko nga bright na daan si Solomon, kay ngano man ug bugo-bugo pa si Solomon, dili gito mangayo og kaalam. Tingali mangayo siya og mga butang nga makapalipay niya,
tingali mangayog daghang kwarta, tingali mangayo og gwapa nga asawa kung sa baka diya. Pero wa siya naghuna-huna ng mga temporaryo nga mga butang. What he wanted from God, kay nahimo naman siya nga hari, nanginahanglan siyang kaalam, ug nasayod gid siya nga mao kani ang gikinahanglan sa usa ka pangulo. Mao'y gikinahanglan sa usa ka hari. So bright yun sa Haring Solomon. But you know what? Bisan pagani nga ingana ng kaagi ni Haring Solomon, niabot gyud ang punto siyang kinabuhi nga nawala gid siya sa iyang pagpangalagad. Bisan unsa ka bright. Bisan unsa pa ka bright. Kay gani, ang akong argumento, pag abot sa mga kahilayan o lingaw-lingaw sa kinabuhi, wa gyoy makapildi ni Haring Solomon. Wa gyoy makapildi. Naagian na tingali niya tanan. Gani kung basahon nimo ang libro sa Ecclesiastes, iya magisaysay diha nga daghan gid sa kaagi. Daghan siyang nahimo. Og ang ako yung ebidensya nga makaingon ko nga si Haring Solomon, naagian niya ang halos tanang kalingawan sa kalibutan, kay nga naman na-record man sa Biblia, nga si Haring Solomon, suya na lang ang uban ani niya, pero si Haring Solomon kuyaw gyud, kay nga naman, aduna siya'y 700 ka mga asawa, 700 wives, mga register, gikasal sa iya. Ug wa pa na kontento ang mao nga hari, aduna pa say 300 ka mga concubines. Mura bitaw sa concubines, mga kabit tingali ni siya, pero mga legal tingali ni, kay na-record man, na-rehistro. O makaingon ko nga, wa pa tingali labot ang mga kuyugates anang panahon na. Kani, mga delegates rani. Kaming raba ang ato nga SSD Wide Campuri, no? Next year, gamay na lang ang nabilin. Gani, meeting man gani ang atong mga leaders para aning sigirag meeting para lang gid mapa-improve pa ni. But anyway, no, si Haring Solomon kung kalingawan ra hisgutan naa na sa iya tanan. Gani sa iyang panahon dili lamang siya nga nalingaw, grabing kalingawan, nadala pagid niya ang Israel sa ginatawag natong Golden Age. Grabe kadato ang Israel during his time. Grabe pud siya kailado. Ilado siya sa tibok kalibutan tungod sa iyang kaalam, tungod sa iyang pagdumala, tungod sa prosperity nga gidala niya sa Israel. But again, aduna gyud problema sa Haring Solomon because nagsubay pod sa iyang pag-asinsos kinabuhi ang daghan nga mga kalingawan, daghang mga pleasures. And you know what? The first thing that I learned about that is pleasure is dangerous even to the wisest man who ever lived. Kay bisan gani si Solomon nga bright na, pero nahulog gihapon sa pagpakasala. Kay dili lamang nga nag-asawa siya daghan, gipatuyangan po niya ayang mga asawa nga ang uban kanila is mga pagano, nga kung diin kontra unta sa Ginoo, pero iyang gi-accommodate siyang gingarian, gipatukuran pa niya og mga altar og mga Diyos-Diyos. Kay nga naman, si Haring Solomon nawala na gid sa pagpangalagad, nawala na gid sa prinsipyo. Wa gyud nadala siyang ka-bright because again, pleasure is very dangerous kung dili ta kabalo muhandol. Now, I'm not saying that all pleasure is wrong. There is pleasure actually. Even in marriage, there is pleasure. Eating is pleasure. Resting is pleasure. A lot of pleasures in the world. But kung ma-out of control, labi na nga kaning pleasure sa lahi nga pamaagi, sa dautan nga pamaagi ni mo nakuha, it is very dangerous even to King Solomon. That's why si Haring Solomon, no, pagsulat niya aning Ecclesiastes, ako maning gitun-an kaniadto God. Dugay-dugay na nga panahon, pero hangtod karon mahinumduman pa nako nga si Haring Solomon sa panahon nga nasulat ni Ecclesiastes, naa na siya sa iyahang katigulangon, naa na sa iyang sunset years nga kung diin ang tiguwang na malandong na sa iyang kinabuhi. Gani mga batanon, kung ato mang tan-awon ang mao nga libro sa Ecclesiastes, adunay usa ka pinulungan nga gibalik-balik diha ni Haring Solomon og paggamit. I think na mention na niya 38 times. Iyang gigamit diha. Og kani nga unsa kanini nga pulong negatibo na daan ang connotation ni ini, no, bisan sa atong kinabuhi kay nganuman. Kay iyang gipamalandungan ang tanan, ang iya ragyon nga nahimo nga konklusyon sa mao nga mga kaagi niya sa kinabuhi, naingon siyang meaningless. He mentioned it 38 times in this book. Unsa maning meaningless? Walay kapuslanan alang kang Haring Solomon. Ingon pa niya, daghan siyang nahimo
Nakadaghan siya na eksperyensyahan sa kiyang kinabuhi, pero mingon siya, walay kapuslanan ang tanan. Maunay na pamalandungan ni Haring Solomon. Mauna, nga pag-abot dito sa konklusyon sa iyang wali, sa Kapitulo 12, ang iya dayon nga gihimo konklusyon, ang iyang focus sa mao nga konklusyon, ang ato gyud nga mga batan-on, kay ngano man nagsugod ba sa iyang pagdumala, batan-on po ba siya. So nahitabo kaniya, nga karon nga nakaamgo na siya siyang kinabuhi, na malandong siya, naghuna-huna gitingali siya sa mga batan-on. Mga nangingon siya, remember now your Creator in the days of your youth. O gi-mention niya, nga before the evil days come, sa dili pa mo abot, ingon niya, ang kaning mga dautan nga mga adlaw. Mao nang atong uluhan sa atong pagtuon karon before the evil days come. Kay gano man, it's a very strong reminder from an old man nga grabe ang kaagis kinabuhi, na backslide ang mao nga bright nga tawo, apan nakabalik siya ug siyang katigulangon og sa iyang nakita ang iyang konklusyon sa iyang wali. Kaingon gid siya, mga batan-on, pamalandungin ninyo, hinumdumi ninyo ang inyong magbubuhat. Gani kung tan-awon nato ang libro sa Ecclesiastes, kitingali nakapangutana mo, unsa man gipasabot ni Haring Solomon nga evil days, gani kaning evil days mga kaigsuunan. Usa po ni sa akong pangutana kanan, unsa may pasabot ni Haring Solomon nga evil days? Kay ngano man, kay memorize man lagi nato ni nga bersikulo, gani atong tan-awon kung unsa man ning evil days. Nagisugdan sa bersikulo 2 na ingon diha, while the sun or the light, or the moon, or the stars be not darkened, nor the clouds return after the rain. Now, kung mangita man ta og komentary mahitungod ni gisulat ni Haring Solomon, kay bright malagi nagsulat ani, murag lawom gyud kaayo iyang mga gipasabot kani nagamit sa dirig mga simbolo. Ang nakita sa ubang mga scholars ani ingon nga kani nagahatag og kahayag mo sugod na gyud og kangit-ngit. Meaning naa na gyud si Haring Solomon sa panahon nga kung diin makaingon gyud siya nga wala nay lamdag alang kaniya. Gani kung mamalandong ta sa katiguang, aduna gay mga tiguang nga grumpy, no? Grumpy na. Adunay mga tiguang nga murag mingaw na ang ilang kinabuhi. Kay ngano man daghan nay mawala sa ato magkatiguang na ta. No? Wa pa man ta nakaagi karon, sugod pa og hinay-hinay pa man kung paingon diha. Pero of course, daghan na kaayo og mga limitasyon sa imong kinabuhi. Og usa ka na ang ginahisgutan ni Haring Solomon dire ingon pa niya magkangit-ngit na og sugod. Gani akong padayon sa pagbasa ingon day niya, in the day when the keepers of the house shall tremble, o maghisgut kini tag kurog na anagay kurog, and the strong men shall bow themselves, and the grinders cease because they are few, and those that look out of the window be darkened. Ang ubang mga scholar nag-ingon nga kaning sugod nagkurog, ingon pa niya ang kaning galingan, kay ang galingan nila kanito batuman, ingon pa dili na gid mo galing, ingon pa kay gamay na lang ang galingan, og nagalili sa bintana magkasugod nagkahalap. They're saying that King Solomon is talking about the eyes nga nagakahalap na, ang grinders maong ngipon nga di na mo galing kay gamay na lang. And actually, King Solomon actually is talking about, nagahisgot siya mahitungod sa pagkatigulang. Actually mao ni I believe nga mao gini siya ang gipasabot ni Haring Solomon, the evil days nga giingon niya, mga dautan nga mga adlaw, tingali mga adlaw sa kalisdanan, nga kung diin ang atong pisikal nga lawas, nga kung diin atong gi-enjoy ang kusog niini, nagunahuna gani ang uban nga murag di na gid maluya. Moabot gid ang panahon sa kaluyahon. Mao na ang gipasantop ni Haring Solomon sa matag usa. Gipadayon pagani niya, and the door shall be shut in the streets when the sound of the grinding is low, no? And he shall rise up at the voice of the bird. Ingon pa niya, hinay na gid tawo nang galing kay gamay na lang man. Kay mga pudpud ba natong ipon, mga tanggal ba ani. Naingon dahil siya nga gamay na lang ganing awit or tingog langgam makamata na. Nangutana bitaw ko ani, kay kung ako ning ginawalis mga kaiglesian, mangutana bitaw ko sa mga idaran na. Nga ako tinuod ba ni nga dali na gid ta makamatas, gamay na lang kayo nga mga kasikas. Yung para tinuod gid na o gani ginatambagan ako mga batan-on pag matuog gani ning atong mga lulog-lula,
maginikanan nato nga nanas pangidaron, ingon ako nga mag-amping kita hindi magsaba-saba kay nakalisod manggod kay makatug sila pero og makamata gani maglisod nagbalik og tulog. Gina-affirm man po ni sa uban. I don't know sa uban, no? Pero kung panila, igaani, nag-igani, and all the daughters of music shall be brought low. And then, ingon dayon siya sa versikulo 5, also when they shall be afraid of that which is high. And fear shall be in the way, and the almond tree shall flourish, and the grasshopper shall be a burden, and desire shall fail, because man goeth to his long home, and the mourners go about the streets. Now, sugod na nga kaklaro ang giingon ni Haring Solomon. I think iingon pag ganin nire magkasugod nagkatalawan ang tao. Kaya nga naman, kabalo naging ka nga limitado na gyud ang imong lihok, limitado na pud imong kusog, maglisod na kang protekta sa imong kaugalingon. Tinuod tingali ng giingon nila na kung magkatigwang ang tao, magkatalawan na. Actually, tinuod man po na, kay bisan pa sa akong kaugalingon, mahinumduman ako, kaniadto, mag-drive kong motor, gikan kong Puerto, paingon ko Cagayan de Oro City, diri, alas 7 gabi, kanang rush hour, gitang perting daghanang sakyanan, pero padagan mo kung perting kusuga niya, kay makaglumba ko sa ubang mga motorsiklo. Nabi itong di kayo magpapildi, mudagay ko sa gatos, usahin, tukos pikas mo agi na. Kaya nga naman, gusto magyud nga muuna. Kaya nga naman, ulitaw pa man. Kanang bitay, laing kabilinggan sa kinabuhi. Pero karon nga, naminyo na pug ko, naana pug sa pangidaron, maghuna-huna ba, kung daghan ba kang huna-huna. Makahuna-huna kag disgrasya, kabalo ka kung sa kahasol, unsa ka delikado, kung unsa kadako ang stress nga mahatag nimo, kung unsa ang physical nga affliction imong maagian, and much more of course. Nga while drive ta, kaingon gani ko nga kaniadto drive, perti pag kusuga karang mahinumduman man imo imong pamilya, mahinumduman man imo imong asawa, mahinumduman man imo imong anak. So tinuod gyud tingali nga dili na kung kaniadto ulitaw pa ta dalag pastig-astig kita permente, di kita madutlan. Pero maabot na gid ang puntos tong kinabuhi nga mamalandong ta, kabalo na gid ta mo estimate, kabalo na ta kun say makita na to sa unahan. Katubit ang motor ko kaniadto, hindi ko mahadlok, di man ko mahadlok kanito motor-motor. Pero nakaagi na bitaw kog disgrasya hapit ko namatay. Pahinumduman ako to, kay ko grabe nga kaagi. Mahasel pagig kag paayo sa imong butang, magpaayo pagig kas mong lawas. So I think King Solomon is telling us the truth here. Kaya nga naman, pamalandong tao, Mrs. Bright nga tao. Ganin ingon dahil sa versikulo 6, or either the silver cord be loose or the golden bowl be broken. Ang ubang mga skalarga, una-una nga, maybe King Solomon is referring to the silver cord. Montengali atong spinal cord, and the golden bowl is the brain. Ayun dahil, or the pitcher be broken at the fountain, or the wheel broken at the cistern. Kaya nga naman, mas naklaro na ito sa versikulo 7, nga nagahisgot ni si Haring Solomon sa atong lawas, sa atong kinabuhi. Kaya naingon dahil siya, then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Now, si Haring Solomon nagisgot naman diri og kamatayon, so basically, gahisgot gid sa aning evil days nga nagkasugod kaluya ang lawas sa tao. Kay kung magkaedad, magsugod tag kaluya. And sometimes, gani, ginaignan ako mga batan, usay tingay, di takarelate, aning awali. Kay nga naman, di pa man nato mabati ang kaluyahon. Pero kaning mga naa na sa mid-40s, maingon na sa 50s, nasabdan na ginila kung sa'y gipasabot ni Haring Solomon. Kay nga naman, limitado na ginimong kinabuhi. Maingon ko, limitado na po ang imong paglihok. Limitado na po ang imong mahimo. And this is the reality. Kagusto ipasantop ni Haring Solomon pag ingon niya, remember now your Creator in the days of your youth, kay moabot yung panahon in an instant, o hinay-hinay ba sa atong katigulangon nga papaingon magita sa kamatayon. Isulod na lang gidayon tadiha, mahinumduman na ta panagsa na lang. Kay nga naman, naanalanggit ta sa minteryo. Importante alang kanato mga young people. Labinas mga ginikanan karon. And I want you to meditate upon this quote nga mabasa na to sa Gospel Workers 211 nga nag-ingon. Youthful talent, well-organized and well-trained, is needed in our churches. The youth will do something with their overflowing energies.
Tanawan ninyo ang sumpay ani, grabe kay ka kusog ang impact when I read that. Because according here, unless these energies are directed into right channels, they will be used by the youth in a way that will hurt their own spirituality and prove an injury to those with whom they associate. So, pag ingon ako doon na kanan, nga ato ni siyang pamalandungan, kay nga naman, gahatag ni nato og ideya sa pagsuporta sa unahuna ni Haring Solomon og sa iyang padasig kanato, nga ang ato untang mga batanon, nga napuno sa talento, kay tagaan man nagtalento sa Ginoo, kung ato lang unta nga mahanay, maorganisa, og ato silang mabansay, nga maoy gikinahanglan ginato sa atong iglesia sa pagkakaron, makaingon diri nga ang atong mga batanon makahimo gyud og mga butang nga mapuslanon gamit ang ilang gitawag nga overflowing energies. Correct ba gyud na siya? Ngang atong mga batanon, grabe gyud kakusgan, grabe gyud kadasig, di gyud makapuyo, manang di gyud kapuyo ang batanon kay naay overflowing energies, kabahin na sa silang pagtubo, kabahin na siya sa gihatag sa Ginoo nga panalangin kanila sa ilang pagkabatanon, ug ang nakalisod, so nga kung dili nato magiyahan kaning ilahang enerhiya nga naa sa ila. Ingon pagani ni Sister White, mahimo hinuon ng hinungdan sa ilang kadaot. Kay nga naman, aduna sila'y enerhiya nga naa sa ila. Mo na nga makita nimo. Makita na ito mga kaigsuunan. Daghan ka itong mga batanon nga nagasaag silang kinabuhi. Asa na sila paingon. Kay nga naman, kay wala man nahanay ang ilang nga kinabuhi. Wala nahanay kung asa nila ibubo ang ilang kusog. Mo na nga kitang mga ginikanan, ug mahimo ato gyung suportahan ang kadasig sa atong mga batanon. Naagi mahunaunaan ang atong mga young people nga kung diin gusto nila apilan nga mga butang, gustong proyekto nila nga himuon nga kung diin na align man pud tinuod sa mission sa atong church, ato silang suportahan. Naay mga young people nga gusto magmissionary. Naay mga young people nga gusto mag-apil-apil sa buhat sa Ginoo. Naay mga young people nato nga gusto gid nila nga magamit ang talento nga naa sa ila. Usahay dili lang ginato sila masaligan. Pero ang giingon diri kung ma-organize lang ginatog maayo, matabangan ginato atong young people nga ma-divert ilang huna-huna, gikan aning kalibutan nga napuno sa kahilayan, nga ang kahilayan naaragani sa mong kamot permente. Ato silang malikay, og maugani akong ginasulti kanunay, nakakita man ko aning mga kaiglesiyahanan nga naagay nakabutang, nga kung sa sulod, sa simbahan, dili magamit og cellphone, og mahimo. Dili maglingaw-lingaw dito sa cellphone. O aduna gani mga balaod nga kuhaon gyud ang cellphone. Ang 1,000 Missionary Movement, kung mag-train ta dito, kuhaon gyud cellphone sa mga kabataan. Kay nganuman aron makakonsentrate gyud sila sa pagbansay kanila. Kay mahimo mag-distraction ng cellphone. Pero ihatag po na pay panahon nga ihatag, of course they have to contact their families. But because they are trained, they are drilled actually, and disciplined, nga paggawas na nila, pag-anto na sa field, mahimo na sila nga sakto nga mga missionaries, kinahanglan kuhaon sa distraction. And you know what? Sometimes we do that in our family. Ginahimo na to na sa mga kabataan, ginakuhaan na to silang, ginatawag na to distraction silang kinabuhi, bisan sa iglesia, ginabawalan. But you know what? My understanding is like this. I always say this. Nga kung kuhaan man nimo ang batanon o gusto ka butang nga kung diin dito nila gina-spend ang ilang energy, you have to replace that with something. And when I say replace, of course, mga butang nga kung diin nga ang ilang kadasig magamit nila nga mahimo yung mapuslanon, nga mahimo kaning hinungdan nga mas mutubo pagid sila sa ilang espirituhanon nga pagkinabuhi mas maduol pa sa Ginoo. Maabitaw na sa atong iglesia, ginapakusgan gihapon nato ang atong pathfindering, atong master guide program, atong SYL nga ginatawag. Grabe may mga upgrading nga ginahimo atong mga young people, naghanay tag mga programa sila, nagahimo tag mga campings, because if we wanted to remove actually something that is detrimental from them, pulihan ginato kay asa man nila ibutang ang ilang kadasig. Kay kung dili po nato na siya mahanay, dili na to matabangan nga maplastar ilang kadasig, ang mahitabo, mangita na hinuon sila kung asa nila
i-spend ang ilang kadasigon, ang ilang enerhiya nga kusog, basig mapaingon hinoon sa dili mao, o sa atong eksperyensya na hitabo na kani. Gani, kung atong mga batanon wa na ginahimo, pagkadelikado, adunay panultihon nga nagaingon, an idle mind is the devil's workshop. That is a proverb. Ang utok nga wala nay, kada bitaw wa nay ginahimo, ang utok nga dili ra kay busy, mahimo ng workshop sa kaaway kay kitang mga tao na magit sa atong pagkadautan na impluwensya naman ta sa atong mga nakita ug sa atong mga nadunggan. Ug usahay kung wala tay ginahimo, mao man hinuoy mo dominate sa tong una-una, and eventually kaning mga una-una natong mga dili maayo mahimo na hinuon nga aksyon nga kung diin daghan sa atong mga batan-on nga nangawala. I could testify for that. Kay ano man, when I was young, giikan ginako akong kinabuhi. Kaya wa man ko kabalo, wa man po'y nagiya sa ako. Nagtuo ko nga ang kinabuhi namo dito sa among lugar. Mao naman to. Abi na ako nga katong gina usual daily nga mga ginahimo sa mga uban nga kabalo kong dili maayo, pero abi na ako mao naman to siya ang normal nga buhaton sa usa ka batan-on. Until nga hapit ako naghikog kay ngano man, because my life is makaingon ako, my life was a mess. You are waking up every day that gamata tinuod ka buhi ka, but you are not longer alive for me. Nabitaw nga wa nay kapuslanan ang imong kinabuhi. Kabalo mo mga batan-on. Ang nakalisod manggod kung batan-on ka ug wala kay direksyon sa imong kinabuhi. Di gyud magkadimao. Kay wa man kay goals sa imong kinabuhi. That's why it's very very important nga ato gyud naagi tay focus atong pagkinabuhi. And I would like to encourage you, while you are young right now, kung nakita ninyo nga adunay importante nga buluhaton nga makatabang sa buhat sa Ginoo, buhata ka na batan-on. Ayaw gyud maglangan-langan sa mong kinabuhi. Ayaw ka procrastinator man gyud ta. Ako ingana man ko. Pero ako una-una, I don't have to procrastinate when it comes to the work of God. Pag nakita na ako, na-direct ko sa mga leaders, sa mga mentors, sa akong ginikanan nga maayo ni, natanaw na kong maayo ni, I don't have to think nga mahimo ra nako na sa sunod. Kay ano man, kay nasayod man ko nga ang iawa na ning kamot man sad. And I have to be very very busy to the work of God kay para sa ako wala ang bulaton sa Ginoo, nasaag-saag na pud ko. Di na pud mao akong mga sinultian, di na pud mao ang akong binuhatan. Kay ngano man ang yawa di gid muundang. Labi na kitang mga batanon, nasayod yun siya kung yun siya pwede na to mahimo sa atong kusog, sa atong kaalam. Mga nga kinahanglan, nga aduna gitay focus sa atong pagkinabuhi. Inumduman ako kaniadto kay ako, wa man ko'y pangandoys kung kinabuhi. Kanunay ko na ginashare sa akong, sa mga young people sa churches. Kung ko, when I was young, wagi ko'y pangandoys kung kinabuhi. Nakagraduate ragit taon kong high schools, kaluoy ragit sa akong maestra. Kana bitaw nga gitabangan ra gitawon ko makagraduate. Gani makaingon ko nga kay tungod wa man koy pangandoy, wala koy sulod-sulod sa eskwelahan when I was in high school. Nauna lang ko nga mo-graduate ko kay gisaaran man ko sa kong amahan nga kung makagraduate ko high school palitan ko na yung pusil. Mara gito. Gani nakagraduate ko, awan pud ko natagaan, kay pobre raman pud me. Pero nahimo to siya nga una na kasi mo-graduate na lang gyud ko ani. Kaya nga naman pagkalisod nga wala tay pangandoy itong kinabuhi, pangutanon ko sa akong gusto sa akong kinabuhi, kung balo. Nahinumduman gani na ako nga, nagkapangandoy ragit tawag ko, kausar ragit to. Nga kung diin, nagsasakad ako kabalo ko asa paingon, kay wa nang gilaay naman ko sa akong kinabuhi, nagsakay ra kong jeep. Ako nagpatuyang ragit kung asa mo hunong. Unya, napaingon man di ay sa pantalan. Wa man ko kabalo ka asa paingon ng jeep, basta nisakay ragit ko. Pag abot sa pantalan, for the first time sa akong kinabuhi, nakakita kong barko. Dako kay nga barko. And you know what? Pagkakita ginako sa barko, pagkita nako sa mga tao sa pantalan, nakahatag tong ambisyon sa kong kinabuhi. Kaya nga naman, nakita man ako tong mga nanakay dito sa barko, niya pagpanggawas nila, nag-aswat silang mga dagko nga mga butang. Eh, nagadawat silang kuwat sila. And you know what? Ang ako nahimong ambisyon at the time, I was third year high school, ingon ako, muabot ang putahon nga mahimo pugkong porter sa pantalan. What I mean porter is kanang mga kargador, mga katong kargador sa pantalan. That was actually my ambition before.
That's why nga, pag uli ginako gikan ato, the following day, wa na gid ko nagsulod og eskwelahan, kaya I started working in the gravel and sand nga negosyo dito sa amo. Gapala kog balas kani adto. Mao na akong trabaho when I was in high school. Kaya nga naman, my goal actually is, mahimo gyud kong kargador sa pantalan, and I tried nga nag-aswat ko og 40 kilos nga semento, natumba man ko, kay di man ko kakaya. So ingon ako, di pwede ko mahimong kargador, di ko mahimong kusgan. That's why every day I work there, hangtod nga nahimo kong kusgan, but God has another plan in my life. Kay nga naman, maura taon ang akong ambisyon, pero mas dako pa di ang ambisyon sa Ginoo. O kita mga batanon, aduna gay plano ang Ginoo tong kinabuhi. Mao na nga atong gitsang unahon, kay basig mausikan ra nato atong kinabuhi nga dili magkadimao. Kay ngani ko ako mag-ingon ninyo, maningkamot kita kay nag-ingon gihapon ang Spirit of Prophecy in the youth instructor. Young men and young women, gather a stock of knowledge. Do not wait until some human examination pronounces you competent to work, but go into the highways and hedges and begin to work for God. Use wisely the knowledge you have. Exercise your ability with faithfulness generously, imparting the light that God gives you. Study how best to give to others light and peace and truth, and the many other rich blessings of heaven. Constantly improve to keep reaching higher and still higher. Ang pangandoy gayod sa Ginoo sa ato, nga unta mahimot ang mga mapuslanon, mga batanon, that resonates to the words of King Solomon. Young people, remember your Creator while you are young, while you have the strength, while you have the wisdom. Labi na paingon mo sa inyo nga prime, mas dako pagid nga mahimo kang panalangin ngadto sa imong isig katao, nga ang gisakripisyo ni Ginesus alang kanato dili makawang, kay wa nay laing grupos mga tao nga makahimo sa pinakakusog, sa pinakadasig nga pamaagi sa pag-share sa gugma sa Ginoo ang atong mga batanon karon. Mo nang gakaingon ko, kaya pa natong mulatay sa alambre, mutulon espada, mubuga og kalayo. Mo na matong makita circus, no? Ang akong pasabot nga samtang naa pa na nga kaisugon sa ato katasigon o kakusgan nato ato gyung ihatag sa Ginoo, kay kung dili nato mahimo ang yawa may mugamit niini. Kay maningkamot mga yawa, dili lamang nga mapalayo ka sa Ginoo, himuon kaniyang instrumento ngadto sa kadautan. Ingana ang yawa mo na nga introduction ginako sa iglesia gikan sa kong conversion pagsulod nako. Naguna-una gid ko nga na-convert gud ko. So akong paggamit ko sa Ginoo, wa magi ko kabaloon sa mission work nga ginatawag. Ni intra ra gid kog sulad sa kanito, ako kabaloon sa trabaho, pag-abot ako sa bukid, papila ka mga bulan dito pa na ko nasabtan mo sabtan ay trabaho kay wa magay ko kabaloon sa doktrina nato sa iglesia. Ana bitawng nagdako ko ginatawag ming sabadista, kay lagi sabadista lagi daw ko, no, pero wa man pud mi nagdako simbahan kay wa man mi simba. So agi ko nasayod. But you know what, when I was there in the field sa mission field, didto pa ko giedukar sa Ginoo. While reading the Bible and the Spirit of Prophecy, didto pa na ko nasabtan ang akong pagkatinawag. Ay nalipay gid ko mga batanon nga gani kung mabasahan nako ni, mainumduman ako ni giingon sa Christian service. Every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. I believe nga sakto gyud ang akong panghuna-huna nga ang atong iglesia, kita nga mga miyembro sa atong iglesia, kita nga mga Kristohanon, gipangtawag sa Ginoo, mga missionary gyud kita sa gingharian sa Dios. Walay exemption niini. Kay kitang tanan man gipang tawag sa Dios. Mao gani nga nalipay ko kay katong bag-o pagyoy ko sa pagpangalagad, labi nang nag-intra ko kaniadto og canvassing work. Bag-o pagyoy ko. And then nauban ako ang mga estudyante gikan sa MVC, and one time nagsimba mis ko nga simbahan. And then pagkahuman, nakita ko nila nga tanan nga mga tawo dito isa-isa gid ako sa bangko gipanglamanon ako mga tawo nahimuot gid sila gatan-aw sa ako. Kay naguna-una man ko nga, kapustahon magina, nakita man ako sila nga ilang ginalamano ang mga kaigsuunan. Yan ako lamunohon, kay ingon gid sila sa grabe gini mo kadasig, oy, gilamano gini mo tanan.
And you know what? Giingnan gid ko nila, di ko kalimot, na ginag-ingon sa ako. Ingon pa na dasig pa karon, pero maabot ang panahon nga magkaluya sa pagpangalagad. I know what ako ginagitimanaan. And namalandong ko sa akong kaugalingon, mahitabo ka na sa ako. I think naagay mga moments nga ingana. Of course, sa atong kinabuhi na mag-iingana. But you know what? Ako gyud nga kipaningkamutan, I'm telling them, supposed to be sweeter as the years go by. Nagakadugay ta sa atong pagpangalagad. Dapat nagakatamis gayod ang atong pakigrelasyon sa Ginoo. And you know what? Nahinumduman ginako ang tambag sa ako when I was there in Mountain View College, first taon ko working student. Naiusa ka estudyante nga meeting sa ako gisultian ko niya. She was a lady and she was so concerned with me. Kaya nakita tingali niya nga kani bag-o pagitaw ni saag-saag. Wa pa ko nag-missionary at the time. Gatrabaho ko sa beautification department. Giingnan ko niya. Adunay tulo ka sikreto nga magtubo ka ug malig-on kasi mong pagtuo. Ingon niya sa ako, number 1, reading the Bible faithfully. Number 2, praying fervently. And number 3, constantly involving in the ministry. Ingon pa niya, himuon na nimo ning tulo ka mga lutang. Ma-assure na ko nimo nga dili gid ka magluya sa pagpangalagad. And you know what? I believe nga this is actually the answer sa katong ingon nila sa akong maabot ang panahon magkaluya gid ka. Gani mga batanon, hoping that each one of you, and especially kamong naminaw karon na dasig mo niini, mamalandong gid mo sa inyong kinabuhi. Ay mo maghuna-huna nga mag-procrastinate. Ato pang huna-una nga sunod na lang ni. While you are young right now, you could do great things for God. Start ta ginagmay, mudako o bisan pag ginagmay man galing na siya. But we know nga kung magpagamit kay ka sa Ginoo, a lot of people will be blessed because of you. Gusto ko magampo diha kaninyo. O ginaot karong kagabihon, kitang tanan madasig o unta kitang tanan, makapamalandong ta Ginoo, gamita in town ko. So atong ablihan natong Biblia ug mubasa ta. Magampo tas Ginoo ug muhangyo ta niya nga Ginoo, tabangi ko nga kanunay gid ko maka-interest ministry kaysa maingani nga pamaagi, mamalig-on ko sa pagpangalagad diha kanimo. Ug hopefully dili gid ta magamit siyawa, kundi magamit gid sa Ginoo ang atong gaawas-awas nga enerhiya. Let's pray. Mahigog na mong Dios among dako nga pagpasalamat diha kanimo. Sa imong kaluoy alang kanamo nga imo kami gitawag gikan sa kinabuhi nga wa nagkatimaog niya kami karon. Nagahangyo di kanimo ikaw magagamit kanamo. Dasiga kami amahan. Salamat nga ang misyon sa among kinabuhi posible gayud kani. Basta amo lagi hatag among kinabuhi di kanimo. Salamat sa papahinumdum kanamo labi na sa among mga batanon. Nga sa dili pa mabot ang daotang nga mga adlaw. Nga ang among kadasigon magpabilin aban among luya, among lawas luya. Nagahangyo kami, nagamita na midaan. O gunta amahan sa pamaagi nga ikaw, magalihok sa mong kinabuhi. Kami usab, madasig o kanunay maandam sa imong gisaad nga pagbalik. Among giampo ni tanan. Sa ngalan kini Jesus. Amen.